Ay, nako. Napa, boss? Naka-reserve mo. Wala. Kaya isa ha, kay ako sa kuno ko nabi bakante. Awesome demonstrate lang. Kauban ra na mo. Ano ba ninyo? Oo. Lugar lang, lugar. Bakante kay kawasi. Ang ganti rin di. Bakit na dito nahin? 1 hour later. Okay. Maayo. Sige na. Alas 6 ko to? Pila ko lang. Ha? Imo lahas, imo lahas. Ha? Abot kita diri so. Ayan na. Pwede mo, ligo na ko lang. Ligo na. Ligo aning. Naligo ta na. Wadam ha, naabot Miss Carmen, guys. Chichirya, mga kuan. Nanay tubig diha. Ginoon. Naliguan. Naglali dito sa gawas. Ngayon. Naunhan man nato. Ano di ay? Ano siya niingon nga mabalik siya. Niya. Suko. Kami. Diya man. Sino plasta na tayo? Yun. Ano lang eh. No, kasi niya mamauli na. Samantala ko matigo sa nina. Pwede ka nagdag si Nina. Nagda. Pero naon na taning labakara. Gani, labakara. Kuha lang ta cowboy. Cowboy. Hindi ka po sa balay mo. Ano na yung maligog tarong. Naunsa man ni na lap. Maligog. Naunsa man sa Nindot jud siya nga area. Dako ba? Kaway pa. Kaway pa sila. Ito ma. Ito mo eh. Oh, sige pa nga. Plato. Guys, Nawan siya guys. Oh, nangaligo. Tungod na sa ice. Oy, Eja, agam. Agam. Ay, sa lang. Ano man na, Eji?
Ngapay ka noon? Ano kaya kung magkaligod dagat, gutom. Kamaan ko dito kayo. Yo. Basta skin. Kanon din. Wala, nagtaga may ng tubig. Mataga ka na mong bagay mi. Natagak? Imo na sipdan? Kain, kain, kain guys, kain. Ano mo? Kasi sa daman lang di. What si premium ma dagkay sudan sa street? Kaya na may iring man, protector man niya. Iring protector. Yeah, baby. Kim. Ano ba di? Sige, kaon mo guys, kaon, kaon, kaon. Dito. Hot spring na hot spring. Dapat kanon din. Bawon na ko tagkuan. Bakaon ni. Pwede naman ka magbaong ginani. Lami. Kanon.